Na pinakamala akapakasugutano kung mga watatano kung kapakasumbiyangiran nasaktan wa kay magunay ang mga lukas kung kapinagutiap ako sa bayang. Ano man ay kapkabaligi ko tao. Anto na hukuman o sambayang. Napalapalatan uron matawa sa hukuman o sambayang na paliyugat. As-salawatul khamsu wajibatun ala kulli muslimin baligin aqilin dhakarin aw unsa. So sambayang alima na paliyugatanan o kadandan kalangwan ng mga muslim. Kaya baligan ad na akalyan mamanta ka babay. Amanan yan na pabila klim no tao as kanyan na muslims kanyan. Kaya baligan ad na akalyan matatanura ka pumimikiran yan upama kana bupumtenga. Na paliyugaton agyong kuto kapanambayang yan. Ano man ay kapkabaligi ko tao. Ayato so natigman yung mga ulama kapkabaligi ko tao nagyang ayatlo. Pag mayroon na misampay idediyan sa 15. Si ko agama na basta sa 15 na kaya baligan nuto. Mamad nuto, babayd nuto. Lang wana hukuman o agama na miya madayron. Umakapatay na kikisas. Umaman ko na putulan sa 5. Langon na hukuman o agamaw pa ma, asasaratan sa kabaligan. Misampaya ide diyan sa 15. Ika-2 na titaginap sa kanyan. Upama, miya katurog na namele niyan sa iyong ito, sinipagyan na katawan dadod na nan. So, katitaginap. Ika-3, nagyong ito, piyamalungan yan na 2 na tunay kibto siya. 2 na utan, upama, na ino makasumbay no sa basa. Yung ito, makaliliw ako, piyamalungan yan na 2 na utan. Na isabu may laysano uri pa Allah subhanahu wa ta'ala mama babay na tangkadan yan sa ginawa niya na kaya baligan. Mana niyan api ada masa 15 na ukun titagin na kaya baligan. Api ada titagin na api ada tuyuta na yung utama kalilit ko piya malungan yan. Ukun mirang paeda din sa 15 kaya baligan. Na malagi dyan sumama ako sububay. Sububay na ikapata kituuson na makaw mo nagyang uto bisitan yan. Makaw mo nagyang uto bisitan yan. Ginan. Pabila muslim kaya baligan na adna akalian na ipapaliugaton so kapanam bayang sukman sumay tuwata ada kabaligi na fayu'maru biha idha balaga 7 sinin. Isugu kumay tuwata mapituragon lagi do kaya liyan nabi sa hadis isugurun sul sambayang igira amin sampai sa 7 ragun. Si ini manunumpang asugong kumangama. Paliugat raktan wa kaya. Kailangan na kisugutan ng mga watatan so sambayang igramin sampay idadiran sa 7 ragun. Tamrinan lahu ala hadhihi al-ibadati al-azima. Pamanaan siran ke tamrin ke praktis sagyang kaya simba mala wa yudrabu alaiha idza balagha 10 sinin darban ghaira muwajja. Upamana inde degetano ko mga watatano ipra nagetano ron igira amini sampai siran sa 10 ragun. Nakana bumambu gaira muadjaw pama. Kana baso ka pamran gu pamaad subra. Biniti nakawata kay ni pama na babu pama di panguyaga. Ayaman to ay mapipikiro na yung takapa kay luti o lukas si iko wata yan sa mitin digin nagyong utasambiang ginambuo ki imialo yo agama aindin ng mga wata. Kana ba makarupat sa baso adan yang baba na ini pranag ko na kalbatan so duralik sa isa kadusina. Udi na anay sugu ko nda sa gob na ini danagun. Aya kaya patot nagyang kaya pitiro agama. Ugid na apya di simbayang apya bendi upama na dimbubok-bukol ko sambayang na da kileng ako toksian ibarat. Na pinakamala akapakasugutano kung mga watatano kung kapakasumbiyangiran nasaktan wa kay magunay ang mga lukas kung kapinagutiap ako sambayang. Kamar genubatan o makasugo giraw ka ko at akasong kasamas gitas kay monto jawalay. Naumalakay kaya na di kan pa kasugo. Ate sugo langang gawa ta atigas. Sugo na ko nga may bakasan untod sa yang na. Bawo, di ka kasugo malaki kaya. Napia pano pa masyugo ka na pawing ka. Agu di pa kararad agyang kuto ipsugo kon amay ka di ka magunay sumong sa masjid itu pia kasigi-sigi
Agyang kaisa ka pamilya, ama, ina, mga wata, may tumalawatan, andedin. Ikaw ma, waktu na. Umanisa na, di makapitano da ka umanisa na, simbayang. Yun na napiya ka sige-sige, isa ka pamilya. Anto na'y hukuman, ukumbagak ko sambayang. إلا الله ما لنا رب سواه